lang rimak? Kay? Mao ba? Na Alberto nga 3 kilo paon na. Wa man ikapaon kay ni duty man. Ano ba? Ang kamerahan ng isda. Sakit hawak guys. Nilingkot ni gapon sa truck. Gabanding-banding mi guys ako ang anak nga si Libit dito sa Tagbilaran. Namuot lagi mi guys kay pariha manggubing dilihing lakwonon. Pero kaya sa Ginoo nahuman gihapon guys aga mo ang lakaw. Kaya na mo gubunog ang uwan guys. Ug dili pagod ng gikinahanglan sa eskwelahan ng PSE bitaw guys kay mo graduate man ang mga bata. Ahong apo may mo graduate. Dili may matog Tagbilaran guys. Ron saon mga gikinahanglan man gyud pag-ayo. Barato ra ang bayad. Murag 1 kapin mo dito, 2 kapin. Nalimot naman ko. Makakuha ni mo dajon guys kung moto ka sa PSA. Pagkakaroon na, gahuwat na pugos kong bana nga nanagat. Mag-ampo tawag doon ay kuha kay gahapon. Wa ko manabo guys kay maulagi sa'yo ang lakaw. Wa ko kay bawg diha bay isda kay di mo ko mangutana. Ha? Ignorong pa mo, malabong dahil. Siyempre, dili ko mo. Bali lagi. Bali. Ano mo? Sabaw. Sabaw namin yan. Sabaw, un-un. Ano stress le? Ila? May darog ka. Ono trace same town. Oh, ano stress? Awa naman ka. Ano pa kaya kung sinilas? Naman dito. Yan.
Halap. Parang rin mo. Ate, gumano. Ilang kilo kalben? Pat mo kuno kabuok ba to isda? Upat. Nya duhay gibalik. Asa mo lang ang upan eh. Gihab mag usa ko no. Ida bukid din. Unsingan aning karing pagi ba hatag mo nila? Ha? Al. Sakay pagkare kay babasa ka. Hoy. Hatag lang man ang pagi din. Kay pagi ko nilang gipangit. Pagi ko nilang gipangit. Ha? Ito ko sige kamera kay kita ni gwapo na to. Day. Kuha aring kajampar da. Pwede rin lagi kong adyo naman sagsuwa kay Kuno ko Nagbasa ba? lugloto kay hilaw ra. basa-basa ang raba ng usa oh. Kuha pa po yung nanagat day si Alex. Ang usang kilo tingali eh. Dira kabot siro. Ha? Di ra? Isang Dira kilo na. nakabot og sukag bato nagkilid na wag mabot na. Suksukan. Manas minmin, nag-ubog na. Basa na ng lanot, anak. Panag ko dito gitatak ni Alvin gabi eh. Ha? Mano ko na imong iro day magilak man Buguan man, gusto man og kanang mo anhi jud mo apas. gusto man abo. Naabay isda doy. Tuwas. Tuwas. Asa man? Isda doon. Tuwas gyud. Walay pagi. Pagi buntag na. Uy. 1 kilo raman tinada ini. Dito ni mo day? Sara man to si ora ba na dadag timbangan ba? Tu ora ra ba ilajuan? Bet! Doy! Pasuguan sa ko doy be! Kuha sa tog timbangan ilang manang ka? Long!
Tukoy. Kinantiner. Ha? Kinantiner. Na may nanabo. Ano ihatag at nanabo.